Dili jud makatagbaw og magkuha og video aning lugara kay nindot jud kaayo. Plus nindot pa jud kaayo mag-walking. So mawakawala jud siya sa kakapoy, makawala sa stress, kung sakit imong ulo, mawala jud ang sakit sa imong ulo. Mao jud nang ako ang ma-feel basta na ako diri dapita. So basta low tide, daghan jud manguha og mga kanang sea urchin, mga shells, daghan jud na especially atong mga last day kay kanang full moon or bulanon, hayag ang bulan. So kung bulanon, tambok ang unod sa kuan sea urchin like kanang swaki or tuyom. So lamay jud na siya guys uy kay kanang samot nag-fresh pabitaw niya diri mo mga unsa dagat nya magbaon lang mo og bahaw so pait sa jud kaayo. Daghan kayo. Ay mga sea urchin na diri dapita kini tuyong daghan kaayo so careful ta ani. So thank you for watching guys. Mayong hapon og amping.